Melai Cantiveros ni transform isip si Mommy Dionisia kagabi. Ang tibok detalye sa showbiz chika ni Crystal Clemente. First ever winner sa Your Face Sounds Familiar nga si Melai Cantiveros, gi-impress ang viewers sa maong show kagabi. Kini tungod kay maayo niyang pagka-impersonate si Dionisia kinsa mas naila nga si Mommy D. Si Melai kinsa co-host na karon ni Billy Crawford sa maong show, nagsugod na og pasikat sa entrance palangdaan. Gisuon ni Melai ang ballroom steps ni Mommy D kinsa iladong hilig pod sa pagsayaw-sayaw. Dihang nagpaila na siya in character, kuhang-kuha po niya ang stinuryaan ni Mommy D. Ang highlight sa impersonation mao ang pagkanta na ni Melai og Wrecking Ball diin gisunod niya ang version ni Mommy Dionisia. Tungod kay kuha kaayo ni Melai ang character sa iyang performance, dili lang ang audience ang nalingaw, apil sab ang mga judges sa show ug co-host niya nga si Billy. Samtang sabayan sa contestants, si Sam Concepcion ang lidaog isip Week 2 winner tungod sa iyang pag-impersonate ni international singer Jason Derulo. Lain pang bagong contestants sa Your Face Sounds Familiar Season 2 sila si Casey Tandingan, Denise Laurel, Myrtle Sarosa, Kian Cipriano, Michael Pangilinan, Kakay Bautista ug Eric Nicolas. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika.